Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niling tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag kinabuhi, niling akong suliran. Tagwaalan ko ninyo sa pangan nga Louie, 45 anyos. Minyo og may mga anak. Taga Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa ka ektaryang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan. Nga gustong angkunon sa usa lang namo kaigsuon nga siya man mitanan. Aron niyo masabtan, sugdon ko sa dihang buhi pa si nanay, kay una mang namatay si tatay. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa na basang manghod ni mo, Louie? Ay, matinga pa man ka ng George nay. Lagan magid na. Tuwa na sa to sa mga barkada, nag-inom. Ay, kaugtas, kung ba na mong manghod, uy, Louie? Tabang iko ninyo pitol adabi kay wala biyas tatay ninyo. Na, ay lang ko na yun eh. Kay, mabuor ba king ako pasensya? Kung ako'y papitulo ni mo, ana na, mabunog ko ng bata, ana. Wa ko mo imong kulatahon. Badlongon lang ba? Nya, kaya di ba na madagbadlong? Madaman ko na siya mga barkada. Kaya kita mo badlong, kita na mahimong dautan. Inyor ba na pinangga na si George? Pao nga di ta maggubot, di na ko manghilabot anang bahina na yun eh. Si Konong tato, si Manoy Delphin. Kay mo patuo man na siya. Kay tinudo magina sa kulata adto. Ay, saong wa man dinis atos Manoy Delphin ninyo. Kay sukad mamatay sa tatay ninyo, siya na may nagatiman sa atong yutas bukid. Ayaw! Nan! Oh! Dig! Oh, uy. Kinsa ba ron, Louie? Taga na sa inyo, Nan! Kinsa Dudoy? Oh, Nan! Kinsa ron? Tag! si Cardo Bitaron? Ang atong silingan nga barkadang George? Oh, si Cardo Dairon. Eh, dali ko, ato susihon. Murag nagdali man eh. Ngano, Cardo? Si George lang, nadunggapan! Usa! Siya, gano'n naduggapan ba si George Cardo? Kami ang buubanan nag-inom. Nya, may hambugiro mo kayo kanino na mo. Kita magubot. Mang gipik ka ni George. Sus! Kaya may daan rin ang kutsilyo. Kung gidunggan mo si George. Ay, Ginoo ko, Louie. Hagi mong manghod. Pita manghuraw eh. Asa ba si George karon, Cardo? Ginoo ko. Malanggani kay lawas sa simong manghod may naigo. Sus, Siya nagkapaway na taon. pitang pataa. Ang problema na to karon nag-asot ang kwarta ikabayo din sa ospital o sa iyang mga tambal. Hatag yung problema ni tawhana. Wagi ko'y nahunaw na ang kaduulan na ron ay. Kay naundang sabay ko sa trabaho. Si Manoy Delphin ka ni Munong nga to sa atong yutas bukid. Tingalig may kwarta siya. Manghuwam sa ta. Soy na ko kadtunay. Usa, mo na'y nahitabo ni George? Maulagi noy. O ko'y kwarta si nanay. Pasti lang bata, nagsige mo na siya laagod. Na, misamot hinuon. Karon nga wa ka na dito. Kay niya ka na sa yuta sa bukid. Walay makabadlong niya. Ay, bueno, may kwarta man ko, pero ingnas nanay nga huwam ra niya, o bayran ni nako niya. Noy. Tuig 2006, namatay ang among amahan. Ang among inahan na ang nagsulong, nagmatuto namong siyam ka man nagsuon. Apan, may manghod lang gid ko nga badlungon kaayo, bisyoso. Ug nadisgrasya gid siya sa iyang kahimarkada. Kay nadunggaban man siya sa dihang nag-inom siya kauban sa iyang mga barkada. Timing pagyud nga way kwarta si mama. Maong nanghuam og kwarta sa among kamagwangan nga nagbantay sa among yuta para pagka-hospital sa among manghod. Nanglabay ang mga tuig. 2019, namatay sab ang among inahan. Pulos na may minyo nga mga managsuon. Ug ang among kamagwangan, siya ra gid ang nakapahimo sa among yuta sa bukid, kay siya ra may nagpuyo didto. Ug unya,
Kini nga akong asawag mo'y musugo na ako, no? Di gid usahon ang tanan. Anam-anamon. Balik-balik na hinutas tindahan ini. Ayo! Nang diday! Papalitan akong patis nang? Wasab na ekonomi patis nang, oy. Oy, kanalo nagsugat mo sa imong mangod nga si Tanya. Wa man lang. Kaya nga naman di ay. Dirito ganina. Nangutana og diri ba kuno ka. Akong giingnan nga diri kagikan, nagpalit og asin og suka. Wa day mo magsugat? Nagkabaiwas tingali minang. Kay diri man ko sa pika sa agi. Kay nga naman dito, nahisgutan man nimo na nang. Nangita lagi to nimo, kagikan man to siya lungsod. Og nakabalita ko no siya nga ang inyong yuta sa bukid. Gitauran kuno og tower. Ha? Ano ba'y tower ba? May miabang kuno sa inyong yuta nga nagtukod og tower. Agoy, Louie. Madato naman ka mo, ana, do. Kaya dako, man kuno ng kumpanya nga miabang sa inyong yuta. Unsa? O lagi na yun, muna ako nabalitaan. Ngayon talagi ko nimo, kay magsusi ko ba, kung tinuod ba, kung magisulti bas man ni Delphine mo. Wa man. Wa may magkitag usab si Manoy Delphine. Dugay naman nga wa siya makalugsong din sa ato. Susiha ko na sa manibi, kung tinuod ba na. Kay may nalang na nato ba, magkatabang sa tong kalisod, nga may mabahin ta sa atong abang sa yuta, sa maundakong kompanya nga nagtaod og tawa sa atong yuta. Kanindot ko doon ang balita agad. Pero nga naman sa tapay bahuan ni Manoy Delphine bahinana. Bitaw, no? Waman tanya pahibawa, ngayon may igsuon. Magsusi ko ini kung tinuod ba? O, bitaw, Loy. May tower na nga natukod nining akong yuta. Unsa na eh? Nga nung pahibaw unta paman mo, nga ako na may tag-iyan nining yuta, Ha? Unsa na eh? Ato tingaling yuta na yun eh. Di kay imo lang. Akong yuta. Kay ako naman eh. Unsa imo lang no eh. Nga yuta man eh sa itong mga ginikanan. Ako na ni. Kay gipalit ko naman ning nanay. Unsa? Hinumdum kang nakahuwa mo si nanay nako og kwarta pagka ospital ni George. Kanayadto kay nadunggaban. Dihang gipaningil ko si nanay, ang ingon niya nga kini na lang yuta ang iyang ibayad nako. Kay ako naman lang yun ang nag-atiman o nagbantay ini. Mao nga, nisugot na lang ko. Mao nga, ako na ninyo taa. O kung ang tuyo ninyo sa pagsusi tungod sa arkila ini sa tag-iya sa cell site, ingnon tamong dili ko obligado nga bubahin ninyo nini. Kay wa na mo labot nga mga igsuon ako na ninyo taa. Kay ako naman eh. Ako orang arkila sa nagtukor og tower nining akong yuta. Manoy Delphine. Kay bawo magigkon itong pagkahuama ni nanay namo og kwarta sa akong maguwang kay gibayad sa ospital sa usa namo ka igsuon nga nadungkaban. Huwamang gito. Wa man gid makahisgot si nanay namo sa buhi pa siya nga iya nang gibaligya ang iyang yuta sa among maguwang. Ug ang bayad ang nahuwam niyang kwarta para pa ospital sa umanghod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Siya may kaigsuon og pulos na miminyo. Pwede ba day suluhon og angkonon sa among usa lang ka maguwang ang yuta sa among mga ginikanan? Nga siya pa man gani ang mas nakapahimos niini human mamatay ang among amahan sukad pa sa niadtong 2006 kay siya may nagbantay? Ikaduhang pangutana. Nakahuwam ang among inahan og kwarta sa among maguwang pagka-hospital sa among manghod nga nadunggaban. Ingon sa ako maguwang, mao na kuno to ang bayad aron maiyan ang yuta sa among mga ginikanan. Pwede ba day na nga huwam ra may sabot atong kwarta ha? Ikatulong pangutana. Kung nabaligya man gid sa among inahan ang among yuta ngadto sa among maguwang agig bayad sa iyang nahuwam nga kwarta, dili ba day mi pahibaw ang ubang mga igsuon o dili ba day mi papirmahon
nga yuta man isa ang mga ginikanan kung kabilin nga yuta? Ikaupat og katapusan, may nagtaod og tower sa among yuta. May arkila nga madawat ang among maguwang gikan sa maong kumpanya. Wa siya mamahin namo kay iya nalagi kuno ang yuta. Unsaon man namo nga dili mi masamok niini. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako gihapon, mga suking tigpaminaw, ang mapaminaw ninyo sa kahanginan karong adlaw, ingon arong orasa, og andam nga muhatag og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, personal, emotional, mga problema ninyo sa ginadiling droga, problema ninyo sa inyuhang pamilya, sa imuhang kapika, sa imuhang karelasyon, imong ka-live-in, sa imuhang kauban sa trabaho, no, sa imuhang silingan, sa imuhang magkikalagutan din ha. Ayaw ka problema. Naas Attorney Elaine nga muhatag og andam nga muhatag og tambag. Kung kinsa tong mga naay mga suwat or gusto nga musuwat, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Pwede sad nato ipadala sa Facebook account nato nga kini ang akong suliran official writers page, or ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender today si Louie. Si Louie na ay usa ka ektaryang yuta ang ilahang mga ginikanan sa bukid. Ug ang kamagwangang nilang anak ang nagbantay niini sa buhi pa ang ilang mga ginikanan. Bali igsuon ni Louie, no? Nahitabo nga nadisgrasya ang usa nila ka igsuon ug wa sila'y kwarta ikabayad sa ospital. Mao nang nanghuwam ang iyahang ginikanan og kwarta sa ilahang kamagwangan. Tuig ang nanglabay ug namatay ang ilahang mga ginikanan. Niabot ang panahon nga nabalitaan nila nga may niabang sa ilahang yuta sa bukid kay tukuran og tower. Nagsusi silang 8 ka igsuon ini kay nanyamat nga may bahin unta sila. Ningon ang ilang kamagwangan nga di na siya mohatag og bahin sa abang sa yuta kay iya na kuno ang yuta kay iya man kining gipalit sa ilang ginikanan ning adtong nakahuwam sila og kwarta pagka-ospital sa tong ilang usa ka igsuon. Okay. Daghan ba ning igsuon silang Louie, no? 9, no? Muna yung pangutana. 9 mi ka igsuon ug pulos wala mi na minyo. Pwede ba di ay nga suluhon ug angkunon sa among usa ka maguwang ang yuta sa among mga ginikanan nga siya pa gani ang mas nakapahimulos ini human namatay ang among amahan sukad pag 2006 kay siya na may nagbantay. Ang akong pangutana manggod is unsa ka tinuod ang giingon sa imuhang maguwang Louie nga siya nay tag-iya kay tungod atong gisalbar niya kay posible manggod nga gibaligya sa imuhang ginikanan ang maong yuta ngadto sa imuhang kamagwangan, no? Unya ang pangutana sad anak, sakto ba pud ang proseso sa pagbaligya? Ikaduha, sakto ba pud ang kantidad ug ang value sa pagbaligya ug baligya bagyud to, no? Or huwam lang, no? Or unsa ang sitwasyon? Kay kung wala siya mapakita nga mga dokumento pagpamatuod na siya nay tag-iya ug ang rehistro ug ang titulo sa maong yuta nagpabilin sa ngalan sa inyong ginikanan nga nipanaw na, then at this point in time dili masayon-sayon ug angkon ug sulti sa inyong kamagwangan nga igsuon nga siya nay tag-iya ini, labi na nga ang titulo naa pa nakapangalan sa inyong ginikanan kung mao na ang sitwasyon, ha. Pero kung pananglitan ang title anang maong yuta naa na ngadto sa ngan sa imong igsuon, then most likely naa dito gipirmahan nga dokumento ang imong ginikanan nga ila nagyong gibalhin, no, ang pagpanag-iya. Ang importante pod nga atong tan-awon kung mao na napabalhin niya meaning naay gipirmahan ang imong ginikanan kung wa ba pod gi-forge ang pirma sa imuhang ginikanan. Kay posible man po na, wa ko nag-ingon nga dautan ang imong maguwang, ha, pero muna ato ang susihon, legal ba ang pagkabalhin? Sakto bang dokumento, no? Sakto ba nga dokumento, no? Dili ba forged ang pirma?
sakto ba ang pagkabalhin? Ikaduha, sakto ba ang kantidad sa pagpabalhin? Kay kung kuwang, meaning na mintaha, to pwede manggod na to pod mapa-reverse o pamanalify. No, ang katumpag transfer o pagbaligya. Ikaduhang pangutana, nakahuwam ang akong inahan o kwarta sa among maguwang. Pagka-ospital sa among manghod nga nadunggaban. Ingon ang akong maguwang nga mao na kuno to ang bayad aron maiya ang yuta sa among ginikanan. Pwede ba di ay nga huwam ra may sabot atong kwartaha? Okay. Ang huwam pwede manggud na nato maapilan og kanang sanla. Pero again, balik yun ta sa legalities ani. Sakto ba lagi ang dokumento? Naa ba tay dokumento o storya-storya lang? Mga transaksyon manggod kabahin sa yuta, mga sukintig paminaw, magsigid so kog remind ninyo, di lagi na pwedeng storya-storya lang, di pwedeng simudlay paingnon nga, mao na ako ang yuta, antod dihang dapita, dili man na pwede. Legal ug dapat nakasuwat yun ang mga kasabutan sa pagpanag-iya, pagpabalhin, no, anang maong yutaa. So kung way mapakita ang imuhang maguwang, dili gud na pwede. Kaya ako sang pangutana, pila 1 hectare maguni inyong property, no? So pila man di ay ang gihuwam nila ngadto para maayo ang imasalbar ang imong igsuon, mabayran ang ospital. Kay kung ubos ra pud kaayo nya, dako baya ng 1 hectare ha? Then dili gud ko motuo nga gibaligya sa imong ginikanan. Kung huwam aw di bayran ninyo kamong 8 inyong bayran ang nagasto sa imuhang maguwang, no? Pero ang yuta kamo gihapon tanan ang tag-iya. Ikatulong pangutana, kung nabaligya mangyud sa among inahan ang among yuta ngadto sa ako ang maguwang agig bayad sa nahuwam nga kwarta, di ba di ay mipahibawon ubang mga igsuon or di ay mipapirmahon nga yuta mani sa amo ang ginikanan kung kabilin nga yuta? Okay. Mo gina ang common nga mistake sa panghuna-huna sa mga anak kabahin sa yuta sa ato ang ginikanan. Ang kanang pagpanag-iya og yuta sa usa ka tawo manggod, Louis and mga sukindig paminaw nato. Ang mga katungod nga naka-attach ana, nakalambigit ana, kuyog anang ato ang katungod sa pagpanag-iya is ang katungod nga mubuhat og unsay na gusto natong buhaton, ipaligya ba, isanla ba, paabangan ba, pasagdan lang ba na siya, i-divide ba daan, ipanghatag na ba ni nako samtang buhi pa ko, way makabuot nimo, di pud na kinahanglan og pagpananghid og pagtugot sa mga anak. That is a right that is just given solely and exclusively sa tag-iya sa yuta, in your case sa inyuhang ginikanan. Depende na sa ginikanan kung pahibawon mo kay naay mga tugon or naay mga habilin na aragod na nila. No, kung giingnan mo, good, pero wa mo giingnan, ilahan ang katungod. But this time around, karon nga wa man gyud mo kabaw kung unsay kanang tinuod gyud ba sa mga nahitabo. Ang kinahanglan gyud na niya unsaan niyo pagsusi kung nabaligya ba gyud to or unsa. Then ang ato ang kinahanglan gyud is mangita tag dokumento para magpamatuod ug mo prove anang gisulti sa imuhang igsuon. Kay di man pud pwede mo sulti lang siya unya way papilis nga mo prove anang iyahang pagpangangkon anang inyong yuta, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, may nagtaod og tower sa among yuta. May arkila abang nga madawat ang among maguwang gikan sa maong kumpanya. Wala siya na mahinamo kay iya lagi kunong yuta. Unsaon namo nga dili mi masamok ini unsay among buhaton. Okay. Una nimong pangutan-on is imong maguwang asa ang dokumento magpamatuod nga ikaw na ang tag-iya anang yutaa. Ug wa siya mapakita, i-check og susiha didto sa munisipyo ug sa Register of Deeds kang kinsa gyud na naka-title ang maong yuta. Kay para dinha ninyo ma-check ug makita para makiba mo kung say sunod ninyong buhaton. Kay kung kamo kung ang tag-iya ana ang inyo pangginikanan, meaning wa na nabalhin, therefore wa pud siya laing dokumento mapakita nga official ug legal nga pagpamatuod nga siya nay tag-iya ug gibaligya ug gibalhin gyud na tinuod sa inyong ginikanan katumbuhi pa sila, then naagid mo'y bahin anang yutaa. Now, kung naamoy bahin anang yutaa, pwede gid mo demand sa tag-iya anang tower, either anang telecom company or sa kanang electrical company o sa mga NGCP, pagpahibaw nila nga apil mo sa tag-iya anang yutaa and that naamoy bahin ug pwede ninyong ma-question ang ilahang pag-abang anang maong
yuta. In any case, na may mga abogado din dool sa Davao Oriental, mahimo siguro nga muduol pud mo nila para kung makuha na ninyo ang katong mga documents akong giingon, para mapakita pud ninyo og mahatagan pud mo og lain nga tambag ag ma-assistan mo what to do anang inyuhang pag-claim o pagsusi sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Sa ka. Mayong adlaw kanyang tanan mga sukid ti paminaw, nining handuman ng sa kaawit. Ingon man sa mga artista, maghatag kinabuhi na kong kaagi. Ako si Jerome. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kini kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take This Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon makinig sa kalalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Jerome. Salamat, bay. Pila na gani edad mo, bay? Taway. Dako nagkag-edad, ha? 30 na ko kapin, bay. Uy, pangita nag-uya, bay. Niuno naman ng idara. Ikaw na lang gay mo, wa pa maminyo na itong barkada, ha? Sige lang, bay, sige lang. Nagpaabot mo ko sa saktong babae para nako. Ayaw pagpaabot lang, bay. Murag kinahanglan na gid nga kuha na ka ng hugot kapag ampo. Ha? Muna na kinahanglan na bay. Naunta, doon na babae nga moabot di mo. Amaw. Kita bay. Seryoso bitaw bay. Pagita na Bila na edad ni mo gud. Wa pa jud kay liwat. Usa pa sad. Wa naman kay problema sa kwarta bay. Kwartaha naman ka. Naamo ko'y daghang babae, bay. Naalagi, pero ka-fling-fling ra nimo. Dili nimo uyabon gud. Saan nimo pagminyo ana? Na, maulitaong guwang kagani bay. Bay Willie. Bless kami. Oy, kaloyan ka sa Diyos, anak. Maayo kay aniya ka na. Din man ka nag-celebrate sa imong birthday gahapon. Nga nung wa man ka mo uli sa bahay. Kauban ko sa Willie, mi. Wa masig kauban din sa ato kun di ko muna kaw. Kay wa mamuduhas dadi. Ay, pasensya kaayo ka ha. Unsaon nga busy manggod mi. O bito? Din mi bito mong busy, mi. Sige lang, nak. Pohon, ikaw manggod mo ay sumusunod ani negosyo nato. Makasabot ka raon niya kung unsa mi kabisi ni daddy nimo. Ma'am. Uy. Man ako pangimpyo sa bay. Nagluto na sa kudaano para panihapon ninyo. Kinsa siya, mi? Ay, tuod, nak. Si Kayla. Nang-apply siya pagkakatabang. Pero, nga naman ti katabang. Maong gipapauli ti kadayon. Kay gusto kong makig-istorya nimo bahin ni Kayla. Ha? Nga unsa man, mi? Nga dawato na to si Kayla, isip atong katabang. Og ang bayad, kay ato siyang pa-eskwelahon. O gusto nako, nga ikaw bahala nga mo pa-eskwela niya. Unsa? Unya ba, Jerome? Isugot ka. Huwag kayo mahimo, bay. Si mami may nag-ingon.
Chicks na bay, ha? Dili, oy. Bata pa kayo, bay. 17 pang edad. Mao ba? Huwata na lang, 18, aron di na ka mapriso. Amaw. Kasakit sa kong likod. Dili ko makatug. Magawas ko sa kwarto, bay. Mainom ko gatas. Kinsa maron? Sir Jerome? Si Kayla. Sood lang. Sir, basta naganahan ka mainom og gatas. Whole day biya ka sa trabahoan. Basin og gikapoy kaayo ka. Gidadaan na natin kagatas, sir. Uy, sakto kayo. Muna og ganda ko kay magkuha ko gatas. Wa palagi ka muli. Bago pa magkukunahuman og panglabas, sir. Muli na kurong taod-taod. Okay raman sad nga madugay kog uli kay silingan raman pud ta. Dool ra kay kog ulian. Mo ba? Aray. Sir, okay na ka? Okay na. Sakit na akong likod. Ay, mao ba, sir? Dali, sir. Hiluton lang tika. Mayo biya ako mo hilot. Ha? Hiluton ko nimo? Dali, sir, B. Pwesto na kay para mahilot na tika. Sige. Sir, mula ka usa ko ha. Mangumpra ko. Ha? Pero, dili pa na imong trabaho, Kayla. Okay ra, sir, uy. Humanam sa kutanan akong buhatonon, sir. Maong mangita ko lang trabahoon. Dili sad pwede nga magpayahay lang, sir. Kahit ipa-eskwela biya ako ninyo. Maong trabahoan ako maayong sobran yung kaayo din hinako. Sige. Salamat. Salamat kayo sa tanan, sir, ha. Aris ako, sir. Buutan si Kayla. Kugihan o magyaw na unaon. Bisig na eskwela siya, pero wa siya mapakita nga naluya siya. Ahos to. Akong silduhan si Kayla. Aron malipay siya. Unsa, sir? Imo kong silduhan? Okay lang. Tungkol siya mong kakugihan. Thank you, sir. Thank you, jud kaayo. Iya kong gigakos. Noon sa ko. Murag lain magibati na ko nga. Gigakos ko ni Kayla. Sir. Sorry, sir, nga. Gigakos di ka. Nalipay lang yun kaayo ko. Okay na. Way problema. Unsa? Uy, bay. Lahi na nada. Wa ko makadungog ni mo sukada nga ingon ana ang imong gibati. Kusog ang pitik sa imong kasing-kasing kung naa siya. Oo, bay. Ambot wa ko makafeel ni sa una. Murag ko mabayot ko naa siya, bay. Dili ko makatingog. Mao ba, bay? Murag nadutlan ko. Tuwa siya pag-atiman pagpangga na ko, bay. Pilagod ka tuig nga, nagpa-eskwela ko niya. Pilapagod ka tuig nga, nagtrabaho siya na mo. Pero hasta ko, yang giatiman. Mauna na, bay. Say mauna na. Gugma na na. Unsa? Uy, bay, dili pwede. Madagdi pwede. Makabuot di kag kinsay imong higugmaan. Bata pa kay Kayla, bay. Pila ka years good ang among gap. Okay raman na, bay. Basta, siguruha lang nga parihas mo gibating duha. Bay, Willie. Sultihi siya, bay. Sa imong gibati niya. Bay. Sultihan ako siya. O kuman,
mulikay ko niya. Come in. Sir Jerome, ipatawag ko na ko nimo, sir. Oh, close the door. Sir? Hapit ka na mag-graduate, dili ba? Yes, sir. 2 months na lang. Makagraduate na ko. Human ka mag-graduate. Wa na ko yung obligasyon mo. Sir? Buti pasabot. Human ka mag-graduate. Ayaw na upakita na ko. Sir Jerome, nga naman, sir. Na ako'y nabuhat na sa'yo? Wa kay gibuhat nga sa'yo, Kayla. Gani, pulos maayo ang imong gibuhat. Pero nasa'yo ko pagsabot. Na-in-love ko ni mo, Kayla. Sir Jerome. Mga please lang. Once magka-graduate ka na, ayaw na pakita na ko. Ayaw ka bala ka, sir. Bayran akong imong kaayo na ako. Dili ka magmahay. Ma'am, salamat kaayo ha. Sobra gid kaayo ang inyong nahatag nako. Gipa-eskwela pa ko ninyo. Unya, gisulduhan pag yun. Karon, nagpa-party pag yun sa akong graduation. Salamat gid kaayo, ma'am. Ayaw ko pasalamati. Adto ni Jerome, kay siya mo ay nakahuna-huna ini. Sir Jerome. Excuse na ha. Entertainon ko una mga bisita. Sir Jerome, salamat ha. Salamat sab Kayla. O gaunta, magamping ka pirmi. Sir, tinuod ang iyong gisulti nga. Nga love ko nimo. Oh, Kayla. Sorry ka kinahanglang maglagyo ta duha. Sir, sa tinuod lang. Layo man tuod ang atong gap sa usag-usa. Pero ang rason nga, niatiman ko nimo, dili tungod kay trabaho na ako. Kung dili tungod kay nagkagusto sa ko nimo, Sir Jerome. Oh. Tinuod ka, Kayla? Oh, sir. Nahigugma na sa ko nimo, Sir Jerome. O dili ko gusto nga malayo nimo. Dili ka malayo na ko. Nagtukong ako rin may bati ini. Gusto ko nga malikay ka. Pero kanang nahibaw ko nga mahal sa ko nimo. Dili ko masugot. Gumawa ka pa na ko, Kayla. Dili na. Sakit ako sa gap sa mong edad. Wa na mo pa ng balik na. Mas nilabaw ang among gugma sa usag-usa. Kung dili pa sa gay ko, gaginawat niya ang akong gugma. Dinin na lang ko ito ba? Nagkasalamat sa pagtagad akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Take this love. Ang mong kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinatuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña,
Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpaminaw.